Laban! Pastilan! Mahurot yun muna tanan, huwag mo na yung kinamangan. Unsa naman taon mo, makapuyo mo na itong barracks nga, mura na mo mga tambay. Sudrit suro mo panggawas, asan yung mga armas? Magpakamatay mo na yung mga kalaban huwag naagyod. Sir! Sorry, sir! Sorry, sir. Pastilan, sorry na yun, mura yan yung malitok na yun, sorry. Pastilan, gihimo na yun ang lodging house na itong kampo di ha. Mo nang wa na mo'y maayong kusog mo gawas yung kampo. Sir, sorry, sir. Nakuratan lang jud ko. Ako po, sir. Pag-ingon ni mo na kalaban. Dasmag dayon ko. Midasmag si mong mata, kabuang-kabuang ka, nataranta kag maayong gawas mong kampo. Ikaw din. Tanawan ni mong short oh, kabuliskad pa. Naga-ipit-ipit pa si mong brief na mong sinina. Kinsa nagdalag babae nyo res kampo. Kamon duha, sulti mo duha. Ay ko nyo palaguta. Sir, wala dyan ko nagdala, sir. Sir, ako po, sir. Wala dyan ko kanagbahay diri, sir. Oh, tuwa na. Kisay wa nagdala. Kinsa man itong babae mindagan nito sa gawas oh. Pastilan. Sige, atika dyan ko ninyo. Ako pid yung atikon ba? Yung man, ibalabala ba ko ninyo? Naman yung dalon rin masakpan mo ha? Unsay kulor sinina to, sir? Tora oh. Ako po yung patagaano kung sa kolor atong sinina. Kabalo na mo, kinsa to. Ikaw din. Imo to. Pagtugaan ko sa tinood, push up gimutan ron. Ikaw, Clark. Tugaan ko sa tinood, Clark. Ay kong palaguta. Kay squat thrust yung karon. Sir, pusap lang, sir. Ayun ang squat thrust. Tanawa ra. Ako pa yung atik-atikon ba? Nga otro po kong atikon kayo. Nga karon. Di mo matugan? Sige. 1, 2. Squat thrust gimutan ron. Clark, man siguro to, sir. Huwag ko kabantay na didagan. Huwag kabalog unsay color sinina to, sir. Sam to, sir. Payat or sabihon na babae, sir. Ang midagan da sa kampo nga nakita nimo. Magtibaghak di mo kay mong duha ba, no? Parte yung atikuna. Huwag yung manugaan. Pusap mo be. Sige na. Sir, apil ko mo pusapan ni, sir. Sir, apel po ko ani, sir. Ay, kurbida. Kinsa na yung pusapan eh? Ako. Ang nganli, sir. Kinsay mo pusapan ni. Uyaw pa kayo makisugusugog. Nganlan ha? Pusap. Clark, pusap. 1, 2, 3. Oh, nganong tray raman to? Nga gamaya raman na to. Rera man akong babae, sir. Rera pag ko mo pusap. Tanawa ra oh. Tanawa git rararin mo ng tray ha. Pasti lang yun mong bataa ka. Perte na mga chicks buya. Sir, normal naman na mag-chicks ta. Ulitaw pumanta. Minyo na diha, tapuyo. Ikaw mga sir, minyo na ka, sir. Chicks, magana ka. Nya karon nga kami nga maulay tawo pa kasaban minyo. Ayoko ninyo kinaa ha. Sige, pusap din. 20. 1 2 3. Oh, nganong tray raman to? Ingon mo ko nga 20. Sir, kapares na may anak, sir. Rera pa na mo chicks. Kamu ba? Kung manugaan pa mo diretso, wa na tayo bulabog ani ron. Inyo pa kung atik-atikon hinoon. Diyan na mo manugaan kung masakpa na mo. Kung panisa na mo. Sir, sorry, sir. Tulor man gyud akong chicks, sir, kay wa may kaulit ang New Year. Mao sila mong ibanhi dire. Tanawa ra oh. Ikaw, Clark, tugan sa tinood. Sir, tulo ra jud ako, sir. Katong nigawas dara ganina, moto akong isa ka uyab. Tugan na. Di man gyud mo manugaan god kung di mo pa panisan-panisan kada isa. Tugan pa ka ganina, Clark. Wa na tayo pusa may tabo si mo ha. Sir, sorry, sir. Di na mo usabon, sir. Tarong nga, unsa may dili usabon? Ang mababae o ang mga atik? Dili na may mga tip sunod, sir. Tanawa raw ang mga atik. May pang mga atik kaysa ang babae. May pa ang babae mo dili na usabon. Ayaw, sir. Hello, unsa man ni? Isa. Kaya nag-istorya pa min, sir. Ayaw sa ba? Si sir, lagi na akong istoryahan, di makamutuo. Na oh, rason na. Bala na po ko ani ron. Oh, sige. Istoryahon tigang, sir. Para mo tuojog ka. Sir, istoryahon ni, sir. Dili siya mo toy. Ano oh? Dramain po ko. Hello, lovely. Sir, dili na labli. Kinsa? Hello, men. Carmen. Men. Dili na si Carmen, sir. Hello. Sos, pastilan. Wano kabalo. Kinsa ning mga babayhanan na nawag dre. Pasadagahan ka ng uyab, Clark.